Ano po ito guys, sumanami na community run. Sa'yo kayo man. Muulit ako guys. Balay na ako mag-ilis. Ayan, hindi madubli-dubli itong sinina. So, pero basa man akong kuhan. Mag-ilis lang ko guys, kaya sakay ko. Okay. So, human na ang among community run guys. Naka 7K na po. Ang inyong ante. So, ginoo ko. Bagay, pwede naman ko mag-inani guys. Hindi lang ko mag-ilis. Kinaarabit ako sulod sakyanan. Mag-inani na lang ko. Hala na diha. Pero, di pwede kaya mabasa man akong kuan. Hindi pwede guys. Kaya mabasa akong mabasa ang akong seatbelt. Lain na ba ang seatbelt o mabasa kay baho? Nak nga. Ilis na lang ta. Sige lang, maglaba man po ko. Siguro karon, not sure. Okay. So, mag-headband na lang dani ato. So, moto guys. Muuli na si auntie. Sayo kami nahuman sa among community run. Yan, naka 7K na po si auntie. Okay. Atras ata. Layo pa man ang sakyanan ng motor. Okay. Bye-bye na. Yeah. Bibo pa sila dito guys. Dapat sila program. Pero ako, muuli na ko. Muuli na ang inyong iyaan. Gusto ako maadtog tabuan ba? Nagod ako tapod ko sa akong paliton. Napa mga essentials sa balay. Yeah. Akong ganahan ra ng gulay kay kamunggay. So, uli na lang ta guys. Let's go! So, naka 7 kilometers sa pudang inyong ante. As in, makadagan na ba yung iguglong kanang 7 kilometers guys pag community run kay graduate nagiguan ng mga long distances. Ang pinakataas yun na ako na nadagan guys, for your information, bisag wala mo nang utana, 60 kilometers 64. That was in Camiguin. Camiguin 360 na siya guys. So mauna. Tapos naka 50 kilometers ko kaduha, naka 42 kilometers ko kaupat man siguro. Oh, dool naman ka na lang kay hatod. Bye bye. Muna siya guys. Kaubanan pa na ako. Runner po pa ulit na sa ila. Ito siya guys. Tapos 21 kilometers nakadaghan po ko. 10 kilometers nakadaghan po ko. 5 kilometers, 3 kilometers. Muna nga. Mag-slow down ako guys. Kayo know na nagkaedad na baya punta. Ano ng atong mga bones. Nagkakuan na. Basta ang atong mga bones gani. Makuan na. Magkaedad na po ang atong kuan. Magkaedad na ta, pati atong bones magkaedad na. So, we have to slow down na. Ana dyan na guys. Mag-slow down na gyud ta sa atong edad. Yeah, dagan lang gyapon. Pero really permintihon. Burger na nga. Akong Tuesday, Thursday, Thursday, ang akong run guys. 5 kilometers lagi na per minute. Bisag dito ko sa Germany nga 5 naman ko guys. And then pag Wednesday pag Friday mo na makadagan ko 7 kilometers kay mo man ginay distance sa community run. Tapos pag kuan na po pag Sunday more gihapon 5 kira gihapon ko. Ang importante man gud guys sa panington naman ta. That is the very important. Bariya ni karon ulat na akong singot. My gosh! I'm so happy. I'm so happy.
hapit na po guys ng simbang gabi, ugali ng Kristiyano. Muna akong nanapag ko yung plan ng kuan guys, kanang simbang gabi. Pag Sunday, akong suoton naka leggings ko pang running, naka rubber shoes. Pag Monday, normal clothes or bisag naka dress overtake na ko yan. Gusto ka ma-overtake? You can overtake if you want. Tapos pag Tuesday, mag leggings sa food ko. Pag Wednesday, regular dress na food. Ano na akong buhaton guys. Basta pag running day, akong himuon, mag leggings ako church. Para diretso na ko walking or diretso na ko run. Yun akong himuon guys. So nakaplano na ang tanan kay atong mahino ng atong kuan oras. Makasimba ta, makadagan pag yun, di ba? How nice it is. Sa YouTube binahuman na wala na ko yung mga kachismisan guys. Kaya ang akong mga kaubanan wala na, nagdagandagan na po ang lalak. Ambot baaning mga lalak ni ganagana raman ni sila. Ganagana ra sila sa ilang workout. Para bagid may isa ka kaubanan guys nga mo run siya sa Cebu Marathon karon ko ang January 25 kilometers walay kuan why ang singalan ani walay training ay kaysa iya no training no problem wala mo diya basta ako dili sa hulay sa ta guys kay exercise mong gihapon tabi sa dinane ra. Yes. Don't you know? Bago jud ko guys. Kay every buwan baya na mo ha. Kaning community run. Sa 7-Eleven baya gid may mag-stay sa akong mga kaubanan kay magkape karon na duha na ni ka kuan duha na ni ka community run nga wala sila. Yes, basta vitamin din lang, basta maay lang ang lawas per minute, basta maay nga lang ang lawas, basta pwede ay na sila yung mga kuan importante nga mga lakaw or mga errands, so that's okay. Yes, ngayon adyo nakasulod nga naglupad-lupad dari sa akong sakyanan. Okay, hapit na ta makasulod sa atong area of responsibility nga Rocky Road. Sa YouTube, sa you. So amazing. Sa'yo may nakasugod today. Grabe na kapasang guys eh. Bubog gidayin ko rin pag-abot kayo. Grabe kapasang. Yan, sa party na mo tomorrow. Yeah. Recycle ra gud akong suoton o yun sa may no need na magbalit og bago. Ibang kay kusinina as in. Mag shorts ako ugma-ugma kay ang among one guys, ang among motif kay denim man. So short ako ugma yaman. Blouse ra ta. Kay sinina oy. Pinataginanglan mo gastos. Kaya na pagit pants gina nga akong gipalit before ko nilarga og Germany. Gina ko na suot.
Azay, no, dyan na zuot. Nara diha sa balay. Bot, kung sa kunat sa utol. May hala na. High waist ra ba? May grabe ka fitted. Butod. Budlot at puntiyan. Don't you know? Na, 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 na. Need you now. Yun na rin aircon ay katugnaw. So, naanak ko guys. Abot na ta. Abot na si Auntie. Nakita na po na ako akong kamungray nga grabe kalabong og dahon. Okay. So, here we are. Ay, sabi yun, basa ang sabunin akong sandiganan. Tangga na niya kayo maigo man siyang adlaw. So, maura to guys. Bye-bye, mua-mua, chup-chup.